Nadala? Ha? Kinsa ka? Kinsa ka? Kinsa ka? Ano yung managing presyo? Ha? Kinsa ka? Ha? Ano yung managing presyo? Kailangan mo na mag-away? Sa taon na rin puting ito pinarutas ng balik. Sa taon na rin puting ito pinarutas ng balik. Ha? Sa tanas. Masay salaan eh. Sanes! Masay salaan eh. Masay sala! Asa ospital? Anak, agam din nila. Masay salaan eh. Masay sala! Ha? Hindi na itingog. Masay sala! Masay salaan eh. Ano naman ka sa lawas anemia? Ha? Saman, patunta ka? Bagay kadlog sa Diyos aman? Bagay kadlog sa Diyos aman? Ha? Oh. Satu rariputin ito pinarutas salvami. Satu rariputin ito pinarutas salvami. Satu rariputin ito pinarutas salvami. Oh. Saman, nagkasala ni Saimo? Wala? Ano naman kasi ang lawas? Ha? Saman ka, tawag may bunyag, wala? O saman? Tawag ka may bunyag, wala? Ha? Saman ka? Saman ka? Pasyente ka? Ha? Saman ka? Saman ka? Tawag ka? Dili. Tangtangin eh. Tangtangin eh. O, pangayog paselo sa Diyos aman. Sunod! Aman! Paselo ako. Di na ko masulod ng luwas ha. Amen. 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 Bago ka buhian. Tangtangan na yung ibang tangga. Tanga! Tangtanga! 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 Tangtanga na! Gamitan ang kamot. Tangtanga! Tangtanga na! Kanang nasaunaw na niya. Ha? Tangtanga na! Nasuya, naibog ka ni? Ha? Pirisyon mo lang. Ha? Gipirisyon mo lang. Nga naman? Nga naman? Usabay sala ni? Unsay sala? Wala. Ayaw na sulod aning lawas niya. Ha? Ha? Promise. Asa ka man nagpuyo? Sa ilang balay? Ha? Saka lalaki babae? Lalaki babae? Di ta kapuyan? Sige. Lalaki babae? Sakit? Sakit na? Oh, sakit. Tugani ko. Asa ka na po yun? Sa balay nila sulod? Kahoy. Kahoy? Ha? Sunog ka diya. Di ka musturiyag dalong. Babae ka? Babae? Bahis ka? Gusto ni mo magpagamatay? Ha? Ha? Ikuyog ni mo? Ha? Ikuyog? Oh. Di ka na mo balik aning lawas ha? Ha? Oh. Babae siya day. Kuhaan siya. Kuyog niyo.